Natingala ang mga taga-barangay Buhangin, Davao City sa nadiskubrehang eleksyon Paraphernalia kay imbes sa warehouse kini itago, gibutang na hinuon sa usa ka pribadong compound ug daghan ang naintriga. Pasado alas 4 Domingo sa kadlawon, Abril 6, 2025, gipull out na kini sa Comelec ug gisakay sa wing van truck nga gikuha sab sa pribadong kontraktor. Sumala sa mga barangay officials na diskubrehan kini tungod sa report sa usa ka concerned citizen. Daling gidtuan sa kapulisan kauban ang mga sakop sa barangay Buhangin Proper aron masuta ang impormasyon na kumpirma nga naa sa compound sa pamilyang Apolinaryo ang mga eleksyon Paraphernalia. Nakita na mo nga dunay ubay-ubay nga mga plastic bags nga gitatawag nga kit. Oo. Unya karon dito sa kit dunay naka level dito nga Comelec logo and then og ang ngalan sa contractor nga I1 Logistic. Unya karon dunay code, dunay designation kung asa ipadala ang maong kit o plastic bags. Oo. Matud ni Kagawad Larry Tatad, nakahinabi nila ang tag-iya sa balay nga gipunduan sa mga box ug miingon nga temporaryo lang ang gibutang sa subcontractor ang mga kits nga gilangkuban sa transmission equipment, mga panel board, solar panels ug wifi modems nga gamiton sa May 12, 2025 midterm elections. Isa magud na sa naka-alarma jud sa palibot kay kanang residential area na siya, kunya karon na alarma nganong na question nganong naa din ang election Paraphernalia. Kunya karon kung atong subayon jud dapat naka-in place na siya sa isa sa warehouse nga dunay security, no? Dugang ni Kagawad Tatad, short term lang ang renta sa kontraktor tungod walay warehouse nga kabutangan niini. Marso 31 pa, gipundo sa girintahang balay sa Buhangin ang mga kits. Gipasabot ni Attorney Gay Innumerables, ang Assistant Regional Director sa Comelec 11, provider nila ang I1 Logistic. Kanang I1 provider na sa Comelec. Kanang ilahang katong boxes, mga Starlink kits to siya to be installed dito sa mga areas na ginatawag nato nga kanaganing mga walay signal or hina ang signal. So kana na siya, dili na unsa nga Paraphernalia ha nga gamiton sa election. Kana siya for ano lang na siya, kanang Starlink devices na siya. Ug naapod nay ginatawag nato nga solar panels. Na katong mga area nga kanang butangan og Starlink unya walay kuryente, so na magamit gihapon ang Starlink kay naman sila solar panel. Oo. So ang mahitabo din ha manggod, it's outside the Comelec actually kay sila supply kanang provider sila sa Starlink. Ang nahitabo wala sila prior coordination sa AMUA. Oo. Punta, kung naa sila prior coordination, nakahibalo sila nga unsay ka ng mga parameters for ano ba nga dapat kaning very secured ang place. Tapos if they want assistance from us, pwede ta maka-request o kanang security force from the PNP. Sumala sa Comelec, nahimong usa sa staging hub ug storage area sa kontraktor ang pribadong luna kung asa na diskubrehan ang mga kits. Aya kini gitakdang ipangbutang sa mga voting ug canvassing center sa tibok Davao Region. Ang nahitabo manggod, I do not know what happened sa on their part, nag-arkila sila og residential place, residential area. Actually, wala may bawal, private or public place for as long as, yun nga, kasi temporary staging hub kasi ang tawag dyan. Staging hub before delivery. So, meron siyang parang sort of, parang warehouse ba, na butangan sa mga gamit before delivery. Gipasabot sa Comelec nga mga Starlink devices ug solar panel alang lamang sa transmission kundi walay labot sa makina ug programa sa pagbasa sa mga balota ug paghihap sa mga boto apan makagamitan kini aron i-transmit ang mga election returns ug certificates of canvass. Wala ko kay balo kung unsay protocol nila ha. So, kasi that's part of the of their contract nga gipirmahan. Kasi we are not privy, kami diri sa baba, not privy kung unsa ang kanang mga conditions na dapat nilang i-comply, di na mo Nahatod na sa mga opisina sa Comelec sa Davao Region ang mga naisgutang mga gamit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.